Lili. Mana menang kagak? Udah. Sama gelang. Sampai na dito. Dahil pang tangkal, oh. Tangkal. Pro chic. Happy birthday, boy. Coba karena temban menduga. Tentang buaya kan panik. Aling. Adar. Sama nih, isagol? Ginamuson. Oke. Ginamuson lagi. Ginamuson na. Ako naman ay Tilnik ulo. Panci. Mbok. Kanila. Wala pa natin play mga badi kay kuan pa na siya. Pero para di malutok. Ilang kilo na? Ang tambal may karayan kay nana magapon ang buak Ininit oh. Amoy ana-ana, yapin na panda, pang. sakit kaya ginaro ang sakit din. Kamatay. Agay. Pa-massage. Agay. Rapin agay. Agay. Kini kay panuhot ko na eh. Pamaul o panuhot nag-uban na. Gani. Oh, kasi. Uy, ay ako pala. Pahilot kay panuhutan na. Mama ya mo yan. Happy Father's Day, Papa Abdul. Hala, gaganda. Mo kay one by one eh, one by one. Ito by ito, one by one. Sa Sada kay tanawon. Kamura o kulabot. Okay. Kang sa dali. Sino mag-picture? Ako mag-picture. Mo to nga position. Taro nga, pagdali Di na na kay. do ako ba Ano to? Pangit na na oh. Mahal ka to lang ang purma na ko ganina. Isa man po mana. Kaya pas. Nana na si ibo ko niya. Ibo ko man si ibo ko man. Kaya ako na yun. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. daggan na kay sa ba. May kaon mo, ayaw mo kaulaw. Di mo nga makita. Ako lang ba? Grabe, una-una pa siya hukad.
Hilom na siya. Demand gede ay. Ka. Papa deh, mau nag-count si Papa. Mana, alright. Ako sini na nabigay. Balbal.